Puntos ni Katulpos. Nganong unahon man ang Jensen Dream? Dili man na mao ang problema sa Jensen karon. Nganong dili man unahon ang pagpadaghan sa trabaho, pag-increase sa sweldo, paghanay sa transportasyon, libreng pa-hospital, libreng tambal, libreng eskwela ug pag-angat sa kalidad sa kinabuhi sa mga naglisod nga katawhan. Nganong ka namang yung Jensen Dream? Solusyon ba di ay ng Jensen Dream? Ato kining punto-puntohon. Unang punto. Puntos ni Katulpos. Taas ang level of frustrations sa kadaghanan nato tungod kay makita man nga naay pagpangabuso sa gahom sa mga elitistang politiko. Ug tinuod yun nga daghan ang problema sa syudad nga angayang tutukan aron makaangat gikan sa kalisod ang daghang katawhan. Ikaduhang punto. Puntos ni Katulpos. Ang Jensen Dream mao ang label o pangalan sa atong plataporma di gobyerno nga dunay kumpletong detalye gikan sa mga gagmayng butang nga pwedeng himuon dayon aron makatabang sa pagsulbad sa mga nagunang problema sa syudad. Jensen Dream nga naay klarong direksyon kung unsay atong padulngan sa future sa Jensen. Nga nausay detalye kung unsay atong kinahanglang himuon gikan karon samtang padulong kita ni ana nga direksyon. Ikatulong punto. Puntos ni Katulpos. Ang pagpalig-on sa fishing industry ug pag-focus sa pagdugang sa atong economic drivers nga mao ang tourism, manufacturing ug business process outsourcing mao ang gihan-ay nato nga kinahanglang mao kini ang atong direksyon tungod kay kini ang makatabang sa pag-angat sa kinabuhi sa daghang naglisod nga katawhan. Punto final. Puntos ni Katulpos. Ang kwarta nga gigamit sa gobyerno para sa paghatag og serbisyo sa katawhan sama sa programa sa pangpahospital, tambal, edukasyon, public safety, kalsada, tulay ug uban pa gikan kana sa buhis o taxes sa katawhan pinaagi sa mga negosyo sa usa ka lugar. Kung lig-on ang atong mga economic drivers, mas daghan ang makatrabaho, mas dako ang buhis sa gobyerno ug mas daghan ang serbisyong libre nga pwedeng mahatag aron mas daghan usab ang makaangat gikan sa kalisod. Puntos ni Katulpos. Dili makabot ang dako nga pangandoy kung dili una nato hanayon paghimo ang mga gagmayng butang. Kinahanglang magtinabangay kita kay angayang walay demolisyon, walay ma-displace, walay ma-face out og labaw sa tanan, walay makulban og kaldero. Tungod kay Jensen is our home, ato kining balay. Jensen is our treasure, ato kining bahandi. Jensen is our pride, ato kining garbo para sa atong mga kabataan. Let us dream for a better life. Dream the Jensen Dream kay uban sa inyuhang kusog nga makasustener naara na sa leader. Kini si Brigada Elmer Katulpos, bagong vision, bagong solusyon. Barug Jensen! Alisto, higala ug amigo, andam ka na ba sa pagbago? Puntos ni Katulpos.